Hello guys. Ngaon ta na guys. Dari ako sudan guys. Bunga sa pili-pili guys. Daw, dagdagan sili. Ug di apoy ubod sa saging. Shout out sa diha kang kuan. Sir Josephine Sulapas sa mga Alboro family. Kan Harjun Lexgen. Og shout out ko diha sa Katropa Vlog. Mga idol. Og shout out ko diha sa Kanjoy Sulapas from Maribohok, mga Sulapas family. Idol diha. Og shout out ko diha kang Albert Contreras, mga Contreras family. Dira na. Ampo sa ta guys. Isa ta mo kaon. Okay. Hmm. Hmm. Ayang.